karadyo ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Saan ang naas gawas? Hoy! Kinsa na! Kinsa kang nagdagandagan ha? May tao. Hoy! Kung kinsa man kang nahadlok ako, ay nalagay pakita na ko ha? Kay bunog lagi maanay ni mo! Ha? May midagan ditong dapita. Hoy! Asa ka? Di maklaro na ko nang yung naong kay ngit-ngit ang labi. Anino, tuwara siya dito paingon dito sa kusina. Karon ka, tuwara siya eh. Kinang madakpan ako ng tawa na. Hoy! Balik diri ha! Ay pagdagan! Mel! Mahadlok ka! Ha? Hoy! Kung mahadlok ka na ako, sayop ka sa imong gihadlok no! Balik diri! Hoy! Ay, agad! Ay! Panuway ka! Eric! Aray. Anong gidamagan mo ko ni mo ha? Ay! Kawa? Buwi ng gulyo ko! Ikaw ha? Oy, unsay na itabo din eh? Oh, Unsa to lagubo nga akong nabati? may aninong nga midagan paingon diyan sa kusina, madam! Unsa? Oh, ikaw ba? Ay napamakagod! Klaro kayo! Nga ikaw tong anino nga nanghadlok na ako sa gawas sa akong kwarto. Ug midagan ka paingon din eh! Ayoko pasangil ni Joel. Kigikan ko sa gawas. Kaya doon ako nakita ang kinidlap sa flashlight sa may hardin. Ha! Ay nalang pamaka ka! Ha? Gusto na Kumamaka. ba? Gusto na! Lawm ng gabi eh. Di na mo angay maglalis. Tungod na ng anino nga inyo nakita. Dili na tinuod. Pero madam, may nakita kong siga sa flashlight sa may greenhouse, madam. Ako'y dito sa greenhouse. Nangutlo kog lamas para sa buntag. Oh, ay kung ingna nga si madam nasab ang nabati na ako nga nagpaso-paso sa gawas sa akong kwarto. Ug midagan sa dayang akong gisusi. Kung unsa man ang imong nakita, ikaw rin makatubag, ana. Oh, Ganun nagsabat mo din, he. Eric? Oh, ang ganun nagdugo mo ng imong wait. manghadlok man. Aw, katilaw suntok oy. Imo na sa singgi pasakitan, Joel. Naunsa naman ka? Mula ba na sa kaining tawana? Way kapuslanan nga maglalis tani. Kay di ko ninyo tuhuan. Nga kana si Eric, mo na ang anino. Magmahay gid mo, kung di mo mutuon ako. Ha? Ugma na ninyo tiwas sa gisgot. Panood na mo sa inyong mga kwarto. Ug ayaw mo pagawas bisag unsay inyong mga bati. Kay dunay daghang iring nga nagtago ini mansyon. Eric? Iring? Eric, dali na. Ato ta sa akong bagong kwarto. Tambalan ko ng imong samad sa wait. Aray. Oops. Sorry. Naduot na ko ang gapas imong wait. Okay na. Gamay ra ka na. Ayaw na paduolan ng Joel, ha? Kay kato ko nag-utok. Pero, tuod, nganong nasuko man siya, uga. Naghisgot naman sa tug-anino. Nagtuo siya. Nga ako ang anino nga nagpaso-paso sa gawas siyang kwarto. Unsa? Nayabag siya? Kitang tanan ang nakakita sa anino. Ug wa ko'y laing gituhuan nga anino. Kung dili ka ng Loreto nga hardinero nga hangtod karon wa na ko makit-i. Salamat, Ila. Nahasol ka na noon. Nga may gawas man sa kasi mong kwarto. Nagpahangin ko sa balkon sa akong kwarto. Sa dahil nakita ko nga may siga sa flashlight sa greenhouse. Mga ako ni gisusi kung kinsa. Sumaotoy gayon na nga nagkabangga mi ni Joel sa labi sa ubos. Kinsa masagang nakita ni Miss Greenhouse? Matod pa ni Madam Lily nga siya ko nun eh. Kinanguha siya glamas para sa buntag. Pero Pero,
Unsa, Eric? Pero unsa? Sige, lahusa. Wa may gidang basket sa lamas si Madam Lily sa pagsuod niya sa bahay. Unsa? Namakak si Madam Lily. Oh. Basino gikan siya sa garden. Unya, gibutang nga ni ang lamas sa kusina. Mao nga, wala siya gibit-bit nga basket sa dihang pagduol niya ninyo. Posibleng husto ka. Pero, kinsa jud kaha kining anino nga makita na to usahay, no? Eric, Oh, unsa man? ang maniki ni Arabella. Arabella? Ha? Ginganlan nimog Arabella ang manikin? Oo. Ako siyang ginganlan og Arabella. Kay bagay man ni ang maong pangan. Unya, ngano nakurat man ka nga nagtanaw sa manikin? Kuan man good. Sigurado git ko nga diri na sa bongbong na kong gipabarog ang manikin. Pero, karon naana sa siyas bintana. Sa kilid sa makina. Ila, sigurado ka? O, ligi. Ako ang napahilunaan na sa dihang mibalhin ko din sa kwarto ni Wilma. Og sure gid ko nga diha na sa sapling sa bongbong og wa sa bintana. Unya, unsa may una-una ni mo ana? May laing miso din sa kwarto kanhi ni Wilma. Ha? Eric, kinsa man kang miso din sa kong kwarto. Oh, way laing makahimo ana. Si Joey lang. Oh, kumusta ka na? Joel? Wa ka manarang ka sa pultahan ining kwarto nila. Mao nga nakasuod ko. Oh, nalimot tingali si Ella sa pagsira. Unsa na may gibati nimo ha? Joel, ako ang okay na gamay. Kung okay na ka, mahimo na ko nimo sultihan sa nitabo gyud nimo. Ha? Pero, Ay kahadlok. Kakita kay ni? Ha? hunting. Oh, anting ni. Ug ako ning giandam sa mga demonyo nga niay ning baya. Ug kung kinsa ning anino nga nagsamok-samok nato. Aw, di lang gid siya magpaduol ako. Kung si Eric man siya, aw patay gid siya. Patyo ni mo si Eric. Kung siya ang anino. Pero kung dili, aw di siya mamatay ining akong hunting. Joel, dili ka mahadlok nga mo patay. Dili. Muni ang ini mo, mamatay ka! Mamatay ka! Joel, dili ba ka mahadlok nga mo patay og tao? Dili, Wilma. Mao pa, patya ang anino ha. O Wilma, basta makita na ko siya pag-usap. Kanang anino, bisan kinsa pa siya. Di na ko siya atrasan. Oh, Naa ka din sa kwarto ni Wilma, Joel? nga naman. Di na sa kumahay mong muso din eh. Tugan sa tinuod, Joel. Ayaw gid pa makak, ha? Unsa man ang ila? Bisod kas kanhing kwarto ni Wilma, no? Nga ako na nag-okupar. Unsa? Ha? Ayaw pagkatawa, Joel. Oh, Sulti na sa tinuod. paragod. Anong ako may inyong pasanginlan, ana? Ha? Tungod kay may nagbalhin sa manikin nga akong gipabarog sa bongbong kilid sa kama dito doon sa bintana. All sa makina. Oh, unsa? Ang anino mo ay nagbuhat ni ana. Makasagod gyud ang anino sa akong kwarto sa una. Kinahanglan magbantay ka, Ella. Kay ikaw na sad ang sunod nga mawa. Oh, Nahinumdum na ko. unsa Unsa inyong duman mo, duman? Wilma? Sa gabi nga natug ko. Nahinumdum na ko nga Unsa, Wilma? Sulti mi. Oh, ay pagsinggit. Isulti ay imong nakita. Isulti. Sawa ka pa, mawa. Isulti na. Wilma, kung nanamisigan ng imong mata nga nagtutok sa pultahan. Tingog, Wilma.
makalingaw ba mo o naglagot o gikilik, maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!